Balay ni Malaysian terrorist Zulkifli Benhir alias Marwan sa barangay Tuka Nalipaw, Mama Sapanong, Maguindanao, gisunog sa mga wala pa mailhing mga tao. Si MILF 7th Brigade Commander Haramin nibutyag nga nahitabo ang insidente alas 6 ngadto sa alas 7 sa gabi kagahapon. Apan tungod kay ngit-ngit ang lugar niini ato sa pagsunog, wala na makit-i sa mga residente sa barangay Tuka Nalipaw ang mga grupo nga responsable sa pagsunog sa balay ni Marwan. Kay numdumang niadtong Enero 25 ang mga miyembro sa PNP Special Action Force niadto sa barangay Tuka Nalipaw aron mo issue og warrant of arrest ngadto kang Marwan. Apan nakaengkwentro sa SAF troopers ang mga miyembro sa MILF ug Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Matod sab sa report sa GPH Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities ug GPH Ad Hoc Joint Action Group nga duna say mga di makumpirmang numero sa mga namatayng miyembro sa BIFF ug naangol ug namatay sa sibilyan ato sa engkwentro. Ang engkwentro may resulta sa pagkamatay sa 44 ka mga SAF combatants ug 18 ka mga MILF members ug pagkaangol sa 12 ka mga PNP SAF troopers ug 14 ka mga MILF members.